sa Episo 6, 14 pa ingon sa 18 kung inyong Bible na ay mga title na diha mga hinagiban, no? Mga hinagiban sa mga Kristohanan, no? Sa dili pa tato pagabasahan mga igsoon, magampo na kita, mga tagiya sa Dios. Magampo ta, labing gamahanan nga Dios, daghang salamat Lord God sa imong pag-uban, salamat sa mga alampuanan nga among napabot kanimo. Salamat sa katubagan nga imong giadtan Ginoo. Lord, tabangi kami nga unsa man ang imong kabuton Lord, kami maglipayon sa pagdawat kay kini alang magyud sa kayohan. Ikaw nasayod sa the best Lord para sa imong katawhan, para sa tanan nga among gipaabot kanimo Ginoo. Ang kagabiyon para na mo gitar Lord ay mabalang Espiritu Lord nga magapasinati sa matag usa ka namong Ginoo. Magandam sa mga kasing-kasing Ginoo na nga makasintro kami dahil sa pagpaminaw sa imong buhing pulong. Ayo itugod Lord ang mga kabana sa palibot, mga problema nga makahasol Lord niining among pagpaminaw Ginoo. Wala tayong mga makababag Ginoo. Tabangi ang matag usa. Focus ang sentro diha sa imong buhing pulong Lord kasama ni Maria nga mas dipili niya nga maminaw lamang diha sa imong pulong Ginoo. Salamat ka Dios, magauban ka, mahimaya ka, magadumala ka sa kinatibuk-an. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, Amen o Amen. Okay mga igsoon, ang Efeso 6, verse 14 to 18. Okay, nagkanayon mga igsoon. Bisaya version, ingon din he. Busa pangandam kamo, gamita kamaturan, ingon nga bakos, ug ang pagamatarong, ingon nga sa lipod sa inyong dughan. Ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pagdaid ingon nga inyong sapatos. Dada kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini. Makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ug gikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo ug gamita ang pulong sa Dios ay gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Buhatag kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini pagbantay kamo og lahot tay gayod. Pagampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios. So kaning mga igsoon grabe gid kayo ka puno no. Uh, daghan kayo ni makuha no nga mensahe mga igsoon di na ko ni mahurot og share karon. So maabot kita ning mga part 3 no ikatulong nga hugna sa atong paghisgot na tungod na ning mga hinagiban nga ihatag sa Dios sa iyang mga kaanakan no. Una nakaambit nini ang Ephesians ug kanato usab nga mga magtotoo niining panahon karon mga igsoon. So balikon ako ang Efeso no, size nga atong pagahisgutan hinapos ni siya nga bahin no overall nga conclusion no sa sulat ni Apostol Pablo sa Efeso nga adunay tema nga kinabuhi diha kang Kristo no nga sa chapter 6 sa atong gibasa no magahisgot kini mahitungod sa Kristohanon nga magmalampuso no magmabungahon malikay sa tentasyon ug diha sa pagsulay malig-on no atong title atong miagi kay sumpay ra man ni siya no adunay gira nga angay pangandaman ang unang buhaton magpakompesyon diha sa Dios diha sa makalunayon nga pakikiusap kang Ginoong Hesus kay diha kaniya adunay gahom dakong gahom no sa atong gibasa atong miagi verse 14 no so makasalig ta makalaom ta niya nga kaya ta niya luwason mag-uhon tabangan ug mahatag niya ang unsa man ang atong mga panginahanglan no kaya ta niligunon sa pagsagubang sa tanan no wala na may kulang no ni ana mga igsoon apan gusto kita niya nga pahinumduman sa atong mga naangkon diha kang Ginoong Hesus kana ang atong gamiton nga panlaban kana ang atong pangdepensa pang-opensa sa atong mga uh, kaaway nga gusto mo hugno gusto mo discourage na apan salamat sa Dios adunay pamaagi nga kita makabarog nga ligon no makasugakon ug
balik sa insakto, no? So kani ang atong mga hinumduman sa atong pagkinabuhi ngining kalibutan na ang gihatag sa Dios nga ngayon nato gamiton nga hinagiban pag-upinsa o pagdipinsa isip kita mga anak sa Dios. So from verse 11 giingon didto nga isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat, no? Pero wala dayon gisulti sa verse 12. Sa verse 13 busa dada ang tanang kahimanan sa gubat, na pero wala pa gyapon dito gisulti unsa nga mga kahimanan apan dire sa verse 14 una nga bahin para ready to fight na ang mga gustuhanon ay pa niya giingon busa pangandam kamo gamita ang kamaturan ingon nga bakos ang pagamatarong ingon nga sa lipod sa dughan. Ha? Una, una nga hinagiban nga ngayon natong gamiton ang kamatuoran ingon nga bakos, no? Ang bakos sa kamatuoran sa Dios mao nga atong pundasyon, no? Diha man kita nagka nga kana nagkabarog, no? Diha ta nakastand ang ground na to, no? Ang kamatuoran sa Dios, no? Kana ang angkla nga nagsiguro usab sa tanang armor nga ihatag sa Dios, mga hinigiban sa Dios, no? Atong isa-isa, no? Kung walay kamatuoran, unsa man ang kinabuhi nga atong ikinabuhi nga may resulta, no? Kung wala tas kamatuoran, unsa ka ang atong mga kinabuhi? Kung walay kamatuoran, unsa man ang atong isangyaw, no? Nga maghatag og buhing paglaom sa mga tao. Kung walay kamatuoran, unsan man lay atong tuuhan? Sa may mahitabo sa atong gituan kung wala day na sa kamatuoran. Kung walay kamatuoran, sa kahay kaluwasan, no? Kung walay kamatuoran mga igsoon, sa kay pag-ampo na to nga resulta, no? Sa kay resulta sa itong mga pag-ampo kung wala sa kamatuoran, no? Basig mahurim-hurim lang, no? Ang labas sa itong mga pag-ampo, no? Kung walay kamatuoran, kung sa may power sa pulong, no? Nga gingon sa Bible nga espada, kung wala ka na nakasubay sa kamatuoran, no? Kung ang espada nga dili makadulot, no? Habol na siya mga igsoon, no? Ang kamatuoran sa pulong sa Dios mo na motabang ka nato nga mahibalo kung unsay gusto o sayo mga igsoon kung kana motabang ka nato sa pagbarog nga malig-on, no? Sa kadaghan sa mga kasikas nga mga alingaw sa palibot, no? Mga tingog sa atong kultura, no? Sa mga unsay mga sikat karon, no? Uso karon, no? Kinahanglan na kita dili magpaundayon, no? Ayaw sa Romans 12:12 ayaw kamo pagpahiuyon, no? Ining kalibutan na, no? Kinahanglan nakagamot kita sa kamatuoran sa Dios, no? Sama sa usa ka bakos man ang gihatag nga illustration ni mga igsoon, no? Sa mga usa ka bakos gisulob duol sa lawas, kita kinahanglan nga upod sa kamatuoran sa Dios, duol kanato ug tugutan kini sa paglibot kanato ang kamatuoran, no? Kung magpabilin kita sa iyang pulong, atong mailhan ang tinuod ug dili tinuod, no? Hugot bakos kita solid nga kamaturan mo gid atong nakahawiran, no? Walay palutson nga pwede ra siguro ni naamang gyapon pulong sa Ginoo, no? Pero sa kuhay na dayto sa gusto ipaabot sa Ginoo. Ana lang yung klaro ug sigurado mga igsoon kaya kamaturan mga igsoon di man na nato mahangyo-hangyuan. Hangyo lagod ni mao man ang pulong sa Ginoo pero pwede mo hangyo, no? Dili siya pwede dulaan, no? Dili pwede kulangan o dugangan. Ang revelation nag-ingon nga kinsa tong mukuha ang mudugang adunay tunglo ang nga manawat mga igsoon. Kuyaw mga igsoon, no? Dili pwede pod, no? Ganang grabe ka bright nga explanation, no? Para lang tuition ang pulong sa Dios. Nothing can change the truth of God's word mga igsoon. Bisag unsa pa kanindot paminawan pag-explain, ha? Why pwede makabali, walay pwede moingon nga medyo sayop gamay ang pulong sa Dios, no? Ang resulta na so dili na perfect ang Dios, yung masayop di ay siya. So namansahan na ang iyang kinaiyahan, no? Ug kung ang kamaturan mo ang atong barugan, magresulta ka na sa maayong pagkinabuhi. Unay kaalam mga igsoon, no? Kay kung dili mao, agoy mao ning lingon sa
verse Efeso 5:15. Ingan ni Apostol Pablo, busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alaman, kundi sama sa mga maalam, no? Basig tama na sa kahibalo, dili, no? Dili lang taman sa ulo o sa istorya mga igsoon. Walk datok ang atong gi ang atong gi talk na atong gi walk, no? Bisan pag wala kay talk, bisan pag dili kay mag share, pero sama sa daghang talk ang atong walk, no? Bisan pag dili kay mo istorya, sama nga daghan tag istorya tungod sa atong tungod sa mayang pagkinabuhi nga atong napakita mga igsoon. So muna mga igsoon, ang, ang unang hinagiban, pagpipinsa, alang sa atong mga kaaway mga igsoon. O ang kamaturan bakos o mao nay magtukmod nato mga igsoon ang uh, di nga dili lang tataman ra sa kaybalo kun dili diha ipakita sa kinabuhi ug mo nay magtukmod kanato sa sunod nga hinigiban Ephesians 6:14b ang pagkamatarong ingon nga sa lipod sa inyong dughan. Pagkamatarong sa lipod sa dughan. Breast plate, no? Kung sa kwan pa na sa pusil, bulletproof, no? Yan, bulletproof, no? Sa Roman soldier, yun dire, ang taming sa dughan, panalipod sa pipila sa labing mahinungdanong mga bahin sa lawas. Unsay naaubos, unsay gitabunan sa sa breastplate, dughan ng mga kasing-kasing, baga o uban pang urugan nga gikinahanglan sa kinabuhi. Ha? Ang katuyuan sa panagang sa dughan sa pagkamatarong mao panalipod sa atong kasing-kasing batok sa sala ug sa pag-atake sa kaaway, no? Ang pag-atake sa kaaway aron tintalon ta sa sala, pagpakasala ug aron i-discourage ta, no? Di madismaya ta, maluya ta sa atong pagkadasigon diha sa buluhaton sa Ginoo, no? Mga igsoon, kung matarong kita diha tabangan sa Dios, no? Kana nga pagkamatarong manalipod ka na to gikan sa sala, no? When we make right choices, we will say no to temptation, no? Atong klarohon mga igsoon nga pagkamatarong dili ato righteousness means we are right with God. Ang Diyos may naghimo ka na matarong tungod sa itong pagtuo kang Kristo Jesus, no? Kung wala diha sa kinabuhi, no? Mo na makapadismaya sa Kristohanon, no? By faith in Jesus, nahiusa ta niya and we become new creation, no? All things has passed away and the new has come, no? So muna mga igsoon, mugawas gayon sa atong pagkinabuhi ang atong nadawat nga kamaturan munay kaalam, no? Ang nahibalaan nagresulta sa kinabuhi, no? So muna mga igsoon, dughan or kasing-kasing ang target sa kaaway, no? Sa akong testimony mga igsoon, no? Kadaghan na gyud na ay mga nandaot, no? Nandaot sa atong kinabuhi sa akong pagpangalagan, pero no need to explain my side, no? Di na kailangan nga i-explain pa nako mauni ako, no? Ang akong gibuhat, no? Akong giapo gisurrender sa Ginoo ug padayon ko sa pagkinabuhi diya sa Ginoo ug sa pagpanglabay sa panahon. God reveals the truth, no? Gibutyag sa Ginoo ang kamaturan, gibutyag sa Ginoo ang ilang mga motibo, gibutyag sa Ginoo ang ilang mga sala, no? Bisan ako na dili man ko perfecto, no? Apan ang ilang mga gihimo dili man matuod sa ilang gibato kanato, no? So na mga igsoon, blessings kanato ang atong pagkinabuhi doon kita nagpadayon diha sa Ginoo. Despite no sa mga makadismaya, wala og tuo nga mga akusasyon, no? Mga igsoon, makasala sila kung sige sila pangdaot, no? Wala uban pud nga mutuo po dayon, nakasala pod. Kay sige naman og duda og nawala na ang focus diha sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Sa ang pagkinabuhi diha padayon sa Ginoo, pag kinabuhing matarong
mo na makapatak-om no sa ilang mga bakba no sa ilang pangunahuna no kay wala man gid sila nakitang kasikaran no kung kita nagapadayon diha sa Ginoo kaya atong kinabuhi hinluan og anamon bago sa Ginoo muna mga igsoon no nga ang atong pagkamatarong dili man magdeterminar sa tao no na mga post atong makita no na mga istorya atong madungog no Ah, tarong ko no tarong ko kung tarong ka no yan no kaya itong buutan ko kung buutan sila sa ako no dili dili magdeterminar niya mga igso no kung daot ang imong isig ka tao so daot po ka kay mutumpang ta no daot sila daot po ta kung kana manggaling nakabase ang atong pagkamatarong mga igsoon na wala diha nakabase bisan daot sila di maayo ilang mga taras na apan kita na gimatarong sa Dios magpabiling matarong magpabiling na maayo ang response no nagiuban nga gi gi gitamay gidaog-daog no na gipasakitan pero panahon nga katong nagpasakit sa ila nagantos sa mga balatian nagantos sa mga problema miduol sila ato ilang gidaot sa may resulta wala sila gibuy-buy wala sila giaway kundi gitabangan ang kana nga mga kinaiya nagdeterminar sa Dios nga matarong sa Dios nga nagmatarong kanato matag usa mga Hesus. So diha ang atong pagmatarong dili nagbase unsay sitwasyon sa palibot, unsay kinaiya sa imong mga palibot, unsay uh, dili mudi no? Ang atong pagmatarong nagdeterminar sa atong Dios nga matarong ug naghatag kanato nini nagiban nga matarong. Atong na nga basa tong previous nga gikan kaniya kining mga hiniguban mga igsoon nga ngayon nato dalhon ang ngayon nato sa makananayon nga ikinabuhi so muna akong pagdasig ani kagabion padayon ta sa pagkinabuhi matarong nga gihatag nga usa sa hiniguban sa Dios muna atong hinumduman sa atong pagkinabuhi ni kalibutan so human madungog ang kamatuoran gituohan ug ang tinuod nga pagtuo buhi mo na nagresulta sa kinabuhing matarong ug human manamnam ang kamatuoran na diha sa personal nga nasinatian natilawan ang kamaayo sa Ginoo ug kaepektibo niini sa kabaguhan sa kinabuhi sama sa pagkaon no nga paglami gani ang pagkaon dali kay ta makapanabi ang atong isulti sa uban lami lagi to no kay imong nanamnam ang iyang kalami ang iyang kan saktos sa timpla no so mo po na mga igsoon kamaturan atong nanamnam ug atong nasinatos kinabuhi ug next ana mga igsoon pagsangyaw na no pagsangyaw na ang Ephesians 6:15 ug ang kadasig sa pagsangyaw sa mayang balita sa pagidait ingon nga inyong sapatos so kadasig sa pagsangyaw sa gospel of peace no gisama sa sapatos no ang Romans 10:15 nagkanayon ug unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil ni atong nagwali sa mayang balita ang Old Testament po sa Isaiah 52:7 pagkatahom sa mga tiil ni atong milatas sa kabukiran aron pagwali sa mayang balita pagmantala sa pagidait pagdalag kalipay ug pagsangyaw sa kaluwasan ug miingon sa Sion naghari ang imong Dios sa makita nato mga iso ang kadasig ang gingan diri ang kadasig sa pagsangyaw sa mga balita dimension niya pagkatahom sa mga tiil so ang tiil so, uh, milatas sa kabukiran sa ilang panahon baklay yun kaya kanamo karon na nasa bukid kuan man nasa kay motor no pagwalis sa maing balita pagmantala sa pagdait no mahimo lang mabalik ang maartista diya sa Ginoo kana lang yung gospel no mao ra gyud na pumaagi nga mabalik sa maayo ang relasyon sa tao sa Dios pagdalag kalipay so sigurado nga gospel ang maing balita sa kaluwasan ang gibuhat ni Kristo Jesus makalipay gayon sa tanan ang pagsangyaw sa kaluwasan so makaluwas
naghari ang imong Dios. So, maghari kay ang Dios kaya naman ang gingon sa Ephesians uh, 1:13 no nga the Holy Spirit will man nato ang dungog na dawat ituhan ang balang espiritu ng puyo reside sa atong mga kinabuhi. So, mga igsoon, sapatos ang ingon sa kadasig sa Panginoon sa iyang salita. So, naya sa impit, no? Deal, no? Sulakaw o sangyaw gid siya, proclaiming his convincing effect of our life. Katong gikan sa pagtuo, kinabuhi, na o gisangyaw. Gisangyaw ang iyang sufficient over salvation o uban pang espirituhanong paglikon. Amen, mga igsoon? Sa sunod nga inagiban nga gihatag sa Dios ug kanilang dinhi lang sa una no ang akong pag tapuson sa sundan nato ni sa sunod natong panag tagbo na sabi ni sa online ang pagtuo isip taming ha? Verse 16 dada kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa kaaway no na ang kaaway nga bingat pirmi siguro siyang pana baka ready to na buyan ni para duganon para sintrohon ta para lukapa gyud no anak man ginaangkan pagtira sa kaway para di na daghang kalas ug bala no sintidohon ang sentido kasing-kasing no sa ang atong pagtuo makapanalipod kanato panahon sa mga pagsulay no for example no pananglitan kung moabot ta sa mga pagduha-duha no ang atong pagtuo medyo makapangutana na apan kung hugot ang atong pagtuo kang Kristo Jesus mapanalipdan kita makabaro kita nga lig-on kay kabalota sa atong gituohan no dugang pa ang atong pagtuo makapanalipod kanato sa dihang makasinati tag kabalaka ug mga kahadlok sa kinabuhi no nagatuo kita nga ang Dios mao may nagsulti ani kabalota kabuhaton gyud niya ang tanan ayang gisulti amen mga igsoon kay sa Dios siya faithful matinud-anon sa iyang gipamulong ug diha kaniya walay imposible. Amen mga igsoon. Ang Salmo 3:3 apan ikaw Ginoo ang taming ko kanunay sa mga katalagman. Gihatagan mo ako kadaugan ug hiuli mo kanako ang kadasig. So nakasingati siya og kaluya, no? Apan ang taming sa pagtuo sa Ginoo no nga mo'y naghatag kaniya kadasig kadaugan sa mga katalagman nga miagi kaniya. Ang Salmo 28:7 ang Ginoo mao ang akong kusog ug tamig kaniya ako nagsalig gitabangan ako niya busa maglipay ako ug daygon ko siya pinaagi sa akong awit. So mga igsoon unsa man ang atong mga gikahinagbo sa kinabuhi mga suliran kasakitan mga problema panginahanglan sa Ginoo kaya niya i-provide tanan sumala sa iyang kabuton kay kalipay sa Dios nga matagan og kalipay ang iyang mga kanakan. So makita nato nadungog nato ang mga kasinatian sa iyang mga katawhan kung giunsa sila pagtabang paglig-on sa Dios sa ilang mga naagian nga mga katalagman, mga kalisdanan, mga kaluyahon sila gilig-on, gilipay, gitabangan sa Dios. Ug sa atong conclusion, no, mga igsoon, sama sa sundalo nga andam kanunay sa away kung karga niya pirmi ang iyang hinigiban. Mausap kita mga igsoon. Ato kini kanunay ikinabuhi. Dili awp dili wala-wala na. Ug na ako'y panginahanglan sa Ginoo kung tinarong no dili sa tanang panahon sa pagkinabuhi aron kita kanunay nga uh, ready to fight no ready matubang sa mga kalisdanan gipahinumduman kita nga mao ni ang atong barugan dili ta mo stand sa atong ground na sa atong paghiusa kang Kristo Jesus kaning mga kamaturan ang kaning mga hinigiban ang iyang gihatag kanato nga dili nato ang limtan sa atong pagkinabuhi una ang kamaturan ang pagkamatarong kadasig sa pagsangya sa mayong balita pagtuo og naapay sumpay ug sa sunod na nato na panagkita mga igsoon ha akong pagampo nga excited ta sa sunod nga hisgutan nato mahitungod sa nagiban sa Dios
nga angay natong hinaguban at angay natong hinumduman nga kini atong hilig makatabang hinagiban sa pagdipinsa o pag-upinsa mga igso. Dalay ko ng Dios sa mensahe nga ipabot kanato karon magambot ta. Labing kamahanan nga Dios, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Lord, among pagampo nga nahimuot ka sa among pag-ambit sa imong pulong, mamuhat ka sa matag usa ka namo Ginoo, wala kay labyan sa matag usa ka namo Lord God. Lord, ikaw lang gid Lord mamuhat, mag mag dasig, mag tabang Lord sa man ang mga kahinagbo sa mga kaigsunan sa imong mga katawan Lord labi na sa mga aniya karon nagapaminaw present Lord nining prayer meeting Ginoo. Ikaw Lord magatabang na magapahinumdum balang espiritu sa matag usa nga ikaw ang among dalangpanan sa tanang panahon ikaw among kalig-on o ang imong balang espiritual ang magapahinumdum kanamo sa among mga hinagiban nga imong gihatag aron masagubang namo unsa man ang mga panghitabo nga among kinahanggo niining kinabuhi. Salamat kayo Dios sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka sa tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.